Has anyone desperately tried to get your attention? God did. It is one message that is still relevant. It still changes lives. Still powerful. It is true. Praise the name of Jesus. Salamat mga kaigsuunan ko sa Ginoo na kanunay nagasunod nining atong programa sa telebisyon. Diyan na usap kining ubos nga lagad sa Dios, magahatag na usap kaninyo sa mga pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Kumusta kamong tanan? I hope nga kamo nga akong mga suki na nagasunod nining ato ang programa sa telebisyon. Akong paghinaot nga unta ang Dios kanunay nagauban kaninyo. Taliwala sa daghan kaayo natong mga problema sa kinabuhi ning gitawag natong mga panginahanglan, but God still good to us. Sufficiente ang iyahang grasya o ang iyahang pagkadios sa ato mga kinabuhi na kanunay siyang nagauban ka na to nining taliwala sa daghan kaayong mga panginahanglan o dalaygon ang iyahang pangalan. O kumusta usap kamong akong mga kaubang mga magbubuhat sa pulos Ginoo sa nakalilain nga dapit sa tibuok Misamis Occidental. Kumusta kamong tanan? O akong mga panginaot sa samang pagi sa samang higayon, naunta ang Dios sa makanunay, magauban kanunay kaninyo, magatabang sa atong matag-adlaw ng mga panginanglan. Dalaygon ang pangalan sa Dios. Now, karon mga kahigalaan ko sa Ginoo, maghisgot kita karon sa pulong sa Dios. Hallelujah. Adunay akong hisgutan na upat ka mga pamaagi sa pagkinabuhi ini nga kalibutan sumala sa akong obserbasyon, sa akong nakita. Apan sa dili, pakini na to pagkahisgutan, tuguti una ko sa pag-ampo, pinagi sa pangalan ni Jesus. Ginong Dios, nagpasalamat ako kanimo sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios, ining kahigayunan karon ngayon maghihatag ka na mo sa makausapa, sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Balaan na kini, uban kanimo o Dios sa akong mga kahigalaan, mga suki na kung tigsubaybay nining imong programa karon ang adlaw sa kaluwasan. Salamat ini, kining tanan dungog himaya ako ibalik kanimo tungod sa imong pagkabuutan nga Dios sa tagsa-tagsa na mo ka mga kinabuhi uban ang imong mga pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Hallelujah. Upat ka paagi o paagi sa pagkinabuhi. Hallelujah. Adunaray upat ka paagi nga imong ikinabuhi ang imong kaugalingon dinhi sa kalibutan. Sa upat mga higala, tulo ni ini ang dili sakto. Tungod kay dili kini mao ang plano sa Dios. Nganhi sa matang usa kanato. Ang tanang tao sa kalibutan, anaalang sa usa ni ining upat kapaagi sa pagkinabuhi. Hallelujah. Now, upat kapaagi, pagdala sa imong kinabuhi, una, kining gitawag na to, or pag-usik-usik sa kinabuhi. Ang Lucas Kapitulo 15, versikulo 11, hangtod 14, si Jesus may pedayon pag-ingon. Adunay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghud miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa, gibahin sa amahan
ang katigayunan tali sa duha niya kaanak. Tapos sa pipila kaadlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin og milangyaw siya sa layo nga dapit diin giusikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya, miabot ang usak ka dakong gutom ni adtong dapita og gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Lucas 15, 11, hangtod 14. Adunay mga tao nga nag-usik-usik lang sa katakus, bahandi o panahon sama sa gibuhat sa kamanghurang anak nga lalaki nga atong gibasa sa itaas ng mga pasahe. Nalulong sila sa mga kahilayan sa kalibutan. Ang ilang kwarta o panahon na usik tungod sa walay pulos nga gitawag na to bisyo sa pag-inom, pagdruga, pagsigarilyo, pagsugal, pagpakighilawas o uban pang mga dautang binuhatan. Nagapos sila sa daghang mga sala. Kining mga tawhana, wala lang nagausik-usik kundili nagadaot pagayon sa ilang kaugalingon, pamilya o kaugmaon. Ang ilang mga kinabuhi samo kaayo tungod kay naa sila sa kangitngit. Ang pagpakasala muhatod kanato sa pagkawala gayoy nahot sama sa nahitabo sa kamanghurang anak sa parabulo. Panahon na nga magmata o sa pagbalik ngadto sa mahan sa langit nun aron makabaton kita og bag-ong kinabuhi. Mao kato ang una nga klase sa upat kamatang sa paagi sa pagkinabuhi na mao ang pag-usik-usik. Ang ikaduha higala ko sa Dios, pagkinabuhi para lang sa iyang kaugalingon. May usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga biste o nagpuyo nga luho kaayo. May usa ka kabos nga gingalag Lazaro, kansang lawas na nalukop sa luka o pagadadon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Basin, makakaon siya sa mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Ugbisan ang mga iro, manuol ug mutila sa iyang mga nuka. Lucas kapitulo 16, versikulo 19, 21. Ang tao nga dato sa itaas nga atong gisgutan, nakasala batok sa atubangan sa atong Dios. Ang iyang sala, dili tungod kay siya dato o ganaa sa maayong kahimtang sa kinabuhi, kundili ang pagkawalay, pagpakabana sa mga nanginahanglan sa iyang palibot. Kadaghanan sa mga taong dato o pobre, anaani ini nga sala, walay pagpakabana sa nanginahanglan. Gitawag kinis sila sa atong Ginoo og mga kanding. Mateo 25, versikulo 32, 41, hangtod 45. Dili sila kahibalo mutamang sa uban. Hinoon, mugamit sila mga tao para sa ilang kaugalingon.
kaugalingong kalampusan. Bisan ang Dios gusto pa unta sila gamiton para matuman ang ilang mga tawhanong ambisyon o pangandot. Ang ilang pananaon, higala ko sa Ginoo, maulang ang pagpadato o pagpataas sa ilang kaugalingon ug wala sila'y panahon sa pagpadato diha sa atong Dios. Hallelujah! Gitawag niya ug buang pinaagi sa usa ka sumbingay sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 16-21. Diha'y usa ka dato nga may yuta nga maayog abot na malandong siya ug wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Ah, kini mo ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, ug magtukod pa ako ug labi pang dako. Diin akong tigumon, unya ang akong abot ug ang uban kong mga kaptangan. Unya miingon ako sa akong kaugalingon. Pagkapalaran nimo, undo. Anaka nimo ang tanang mga butang nga imong gikinhanglan alang sa daghang katuigan. Pagmaya na lang. Kaon, inom, paglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, "Uy, buang. Kini gayong gabi una ikaw mamatay." Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanan nga mga butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Og mitapos si Jesus sa pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Hallelujah. Nga sa ato pa ang ikaduha di ay nga klase sa pagkinabuhi, pagkinabuhi para lang sa iyang kaugalingon. Ang iyang gitan-aw ang iyarag yung kaugalingon. Bahala kung dunay mayatakan, dunay maligsan, basta ka siya malibre. Ngawa na siya magpakabana sa mga panginhanglan sa ubang mga tao. Praise the name of the Lord. Buka na ikaduha. Ang una, nga klase sa pagkinabuhi, pag-usik-usik sa mga bahandi. Ikaduha, ang pagtigom o bahandi para lang sa iyang kaugalingon. O ang ikatulo, higala ko sa Dios, pagkinabuhi para sa tawhanong katuyuan. Ang Roma Kapitulo 10, versikulo 1 o 3, ingon din ang pulong sa Dios, "Mga igsuon, gipangandoy ko sa bukos kong kasing-kasing nga maluwas unta ang akong isig kahudyo nga nagampo ako sa Dios alang kanila. Kay saksi ako sa mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala masukad sa matuod nga kahibalo, kay wala man sila masayo sa paagi sa pagkamatarong sa tao." Roma 10, versikulo 1 hangtod 3. Now, kung imong tan-aw sa itaas ng mga pasahe nga atong gisgutan, makita na to nga si Apostol Pablo nagampo sa Dios para sa iyang isika tao o isika Hudyo nga maluwas unta. Kay nakita niya ng ilang kainit sa pagpangalagad sa Dios. Hallelujah! Kawang lamang tungod kay wala kini mabase sa pulong sa Ginoo o sa kamatuoran. Wala nila mahibaluin ang paagi sa Dios sa pagkamatarong sa tao. Busa, migamit sila og mga pamaagi sa tawhanong pamaagi. Roma Kapitulo 10, versikulo 3. Kini nga ikatulo nga klase sa tao nga adunay pagpakabana sa uban ug nagalihok aron nga makatabang sa mga nanginahanglan. Ang problema lang, higsuon ko sa Ginoo, kay ang ilang motibo o pamaagi o tumong yutanon or earthly. Ang ilang motibo sa pagtabang sa uban
para sa kahimayaan sa tao ug dili sa Dios. Ang ilang paagi dili sibo sa mga prinsipyo sa balaang kasulatan. Ang ilang tumong mo ang pagpataas sa ilang pundok, sa ilang pagtulunan o pangulo. Kini nga klase sa pagpangalagad patay atubangan sa Dios. Bisan og nindot kini atubangan sa tao. Praise the name of the Lord. In short, ang ikatulo, pagkinabuhi para sa tawhanon nga katuyuan. Salamat sa Dios. Salamat. Ang ikaapat o katapusan na kung paghihisgutan higalas ko sa Ginoo, kining pagkinabuhi sibo sa plano sa Dios ug mauni ang ikaapat o katapusan. Isaya kapitulo 6 bersikulo 8. Unya, nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon. Kinsa may akong ipadala o kinsa man ang muadto alang kanamo. Unya, mingon ako. Ania ako. Sugoa ako. Isayas 6 bersikulo 8. Ang ikaapat nga klase sa gitawag na itong pagkinabuhi mo ang pagpuyo sa tawag sa Dios. Aron ang iyang plano matuman dinhi sa yuta. Mao kini ang gibuhat ni propeta Isayas sa iyang kapanahonan. Miingon siya, ania ako Ginoo gamita sa imong katuyuan. Atong isalikway ang tanang babag o atong ihalad ang atong kaugalingon para magamit kita pag-ayo sa katuyuan sa atong Ginoong Hesu Kristo. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2:21. Ato lang makabut o masinati ang tinuod nga kagawasan. Kung nagpagamit kita sibo sa plano sa Dios, nganhi ka na to. Ang katagbawan higala ko sa Ginoo anaa sa hingpit nga kabubuton sa atong Dios. Praise God. So aduna ray upat na akong gipadayag kaninyo higala ko sa Ginoo. Hallelujah. Upat ka paagi sa pagkinabuhi. Ang una, pag-usik-usik sa kinabuhi. Hallelujah. Ang pagwaldas, ang pag-apil sa nakalalaing mga bisyo. Hallelujah. Pag-inom sigarilyo, paggamit og druga, pag-usik-usik sa salapi. Ang pagsulod sa kahingal sa gitawag na itong kahilayan. Hallelujah. Salamat sa Dios. Ug ang ikaduha, pagkinabuhi para lang sa kaugalingon. Tingali, adunay pipila ka mga tao nga nagkinabuhi ang iyang kaugalingon, ang iyang itagad. Salamat sa Dios. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Sumala sa Lucas kapitulo 16:19-21. Ang ikatulo, pagkinabuhi para sa tawhanong katuyuan. Ang tanan niya nga gihimo, ang tanan niya nga gibuhat, gibuhat niya sa iyang kaugalingon. Bisan ang iyang pagkamatarong, gibase niya ang pagkamatarong sa iyang kaugalingon. Bisan pagani ang pagbuhat niya sa reliyosong pamaagi, gibase niya sa tawhanong katuyuan ug dili sibo sa kabubuton sa buhi nato nga Dios. Ang Biblia ningon, ang akong mga katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Apan ang pinaka anindot nga pagkinabuhi mao ang pagkinabuhi sibo sa plano sa atong Dios. Hallelujah. Sibo sa plano sa atong Dios. Matod pa sa Biblia, Isaiah 6:8. Mingon si Isaiah 6:8, kinsa may akong ipadala o kinsa man ang muadto kanamo.
Mingon siya, ania ako, sugua ako, Ginoo. Praise God, dalay gon ang pangalan sa buhi nato nga Dios. Mao kini ang upat ka paagi sa pagkinabuhi. Og asa nato makita ang atong kaugalingon. Higala ko sa Ginoo. Sud-o nga tan-awa pag-ayo ang imong kaugalingon. Asa diha dapita ang pag-usik-usik sa imong kinabuhi o ang pagkinabuhi para lang sa imong kaugalingon o pagkinabuhi para sa tawhanong katuyuan o pagkinabuhi sibo sa plano sa Dios. Ikaw makatubag ni ini higala ko sa Ginoo. Another na kong pangutana, andam ka bang mo sa likway sa imong mga tawhanong pangandoy aron lamang matuman ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Ang pinakanindot, igala ko sa Dios ang ikaapat. Pagkinabuhi, sibo sa plano sa Dios. Amen. Kung gusto ka ni ani, higala ko sa Ginoo. Hallelujah. Ayaw dugaya. Ayaw usiki ang panahon. Itong yan ang imong kaugalingon nga to sa buhi na to nga Dios. Kaya siya lamang ang makatabang kanimo. Siya lamang ang makatudlo kanimo. Unsaon nimo pagkinabuhi nga sibo sa plano sa buhi na to nga Dios. Praise God. Magampo ta. Sa pangalan ni Kristo Jesus, ako Ginoo ug ako mangluluwas. Nagpasalamat kami Ginoo sa imong pagkamaayo. Sa among pangapulong karon na among gipatalinghugan. Salamat sa imong pagpanalangin ug pagbalaan ini. Panalangin kining akong mga kaigsoonan nga naa sa television set nga nagapamalandong, nagapaminaw sa imong mga pulong. Ipabot kanimo o Dios ang imong mga pulong ato kanila. O salamat ikaw na sayo sa ilang mga panginanglan. Salamat Ginoo nga ang tanan nilang pagabuhaton dili unta lamang mag-usik-usik sa kinabuhi. Dili lamang sa pagkinabuhi para lang sa ilang kaugalingon o dili lamang sa pagkinabuhi para lamang sa tawhanon nga katuyuan kundi dili pagkinabuhi sibo sa imong mga plano o Dios. Laygo ni kao o i-bless ni mo sila akong mga suki o mga higala mga kaigsuunan nako nga sa makanunay nagapatalingog sa imong mga puro. Sa pangalan ni Jesus, amen o amen. Praise God. Dalaygon ang pangalan sa Dios. Higala ko sa Ginoo. Dalaygon ang pangalan sa Dios. Kini inyong ubos nga lagad, Dr. Ricardo Cortuna, magapanamilit na usab kanini og sa sunod natong higayon, sa sunod nato usab na nga para kita. Dinhi ni atong programa apan sa dili pa. Tuguti sa ako ninyo sa pag-imbita. Ang atong simbahan na napahiluna sa FGK Building, Anima Street, Barangay Aguada, ikaduhang andana sa FGK Building. Nadiha atong simbahan ng atong fellowship, City of the Living God, Assembly of God. Ang atong silimbahon, magsugod kanunay, matag Domingo sa alas 8:30, human ang atong Sunday school, alas 8:30, hangtod alas 9:30. And then, musunod dayon ni Ana, ang ato ang mga divine worship, alas 9:30, hangtod alas 11:30. Mauna ang ato ang divine worship, langit nun nga mga panagsimba. Ako mingon kanimo, come and join with us in our worship to the Lord. Praise God. Unya doon natin mga weekly services, gagihimo, every Wednesday, magsugod alas city. Unya doon na po tayo, itawag na to Bible study every Friday. Same hours gapon, magsugod gapon o alas city. Salamat sa Ginoo. Don't hesitate to come to contact me in my hotline number. Doon na kayo mga problema, doon na kayo mga pangutana. Ipadalang lang ka na ako through my cellphone number. Or gusto kang makikita ka na ako diha sa atong opisina sa FGK Building. Salamat sa Ginoo. Don't hesitate to come or to contact me in my hotline. O ako mingon kaninyo, higala ko sa Dios. Dios magapanalangin, karon ang adlaw sa kaluwasan. Bye-bye. God bless us. Has anyone desperately tried to get your attention?
God did. It is one message that is still relevant. It still changes lives. Still powerful.